Pormal ng gisugdan sa kagamhanang lokal ning Dakbayan San Carlos, pinaagi sa City Environment and Management Office ang pagsaulog sa ika-16 nga Localized Environment Week kagahapon Hunyo 22, 2026. Dala ang tema nga Inspired by Nature for Climate and for Our Future. Ang maong kalihukan nagtumong sa pagpalig-on sa mga lakang, batok sa pagbago sa klima ug pagpreserba sa kalikupan. Gidayeg ni Rare Senior Program Implementation Manager Christopher Ray Cadiz ang lokal nga kagamhanan sa padayon niining pagpatuman sa mga programa sa kalikupan ug gipasiugda nga anaa sa saktong dalan ang syudad tungod sa pagsagop sa green energy ug makanunayong pagpatuman sa mga lagda sa kalimpyo ug pagpanalipod sa natural nga kahinguhaan. Gibutyag usab ni sangguniang panlungsod member Engineer Arthur Bato Malaki nga ang syudad usa sa mga pinakaunang local government unit nga nagpasiugda og localized nga programa alang sa kalikupan. Nagpakita kini sa dugay ng commitment sa Dakbayan ug nag-awhag sa mga lumulupyo nga makigbahin sa pag-atiman sa kinaiyahan. Nanawagan usab si Vice Mayor Christopher Paul Carmona sa publiko nga ipadayon ang pagkaresponsable sa palibot aron masiguro ang usa ka himsog ug malahutayong komunidad. Sa samang bahin, gidayeg ni Mayor Renato Gustilo ang tibok puwersa sa SEMO sa malampusong pagpatuman sa mga programa nga nahimong malampuson tungod sa kooperasyon sa nagkadaiyang buhatan sa gobyerno, mga barangay ug sa tibuok komunidad. In the heart of changing lives, kini si Brigada Marlene Aranez Albia sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, the Music and News Authority.